Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adin, alang sa pagkaton sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTB-MLE. Ang sinubuanong titikan o ang Cebuano alphabet adunay kauhaan ka mga titik. Mga patingog A, E, I, O, U. Mga katingog B, B, K, K, D, D, G, G, H, L, M, N, N, G, N, P, P, R, S, T, T, W, Y, Y. Atong litukon ang mga pulong nga nagsugod sa mga sinubuanong titikan. A, adlaw. A, adlaw. B, bao. B, bao. K, kaka. K, kaka. D, dalag. D, dalag. E, elepante. E, elepante. G, gabii. G, gabii. Higala. Higala. Iro. Iro. Lababo. Lababo. Mais. Mais. Nukos. Nukos. Ngipon. Ngipon. O, orasan. O, orasan. P, panyo. P, panyo. Regalo. Regalo. Sinina. Sinina. Tanom. Tanom. Utanon. Utanon. Wati. Wati. Yuta. Yuta. Karon, inyo nang higayon sa paglitok sa mga pulong. Andam na ba? A, B, K, D, E, G, I, L, M, N, Ng, O, P, R, S, T, U, W, Y,